Hi everyone and welcome back diri sa ato ang channel, ang Bisaya Channel. So kung bago pa lang ka diri sa ato ang channel, please ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-hit ni anang notification bell kung naa ka sa YouTube. Kung naasag ka sa Facebook, please ayaw kalimot sa pag-follow o pag-like sa ato ang page. Then i-share sa ning atong mga video sa social media aron pod daghan ang makakita, then daghan managhan sa dang ato ang mga followers, then mudako ang ato ang community. Okay? So karong adlaw, ganina ding buntag ako di ay nagbike di ko na ako yung mga gipangadtuan nga lugar. Then ako ipakita ninyo karon kung unsa ning mga lugar kung asa ko dapita na abot. Okay? So kung ready na mo, let's go. Help me, help me. Okay, so we are now heading towards atong destination karong adlaw, and we will see kung asa ta ani daton, asa ta maabot ani. So nata karon diri sa MMIS. Kaya itong malapyan ang MMIS. So kani siya nga daan is towards Bulho. So padung ta dito sa Pulang Bato. So later at ipakita ninyo ang kanang dalan. So medyo tumason siya, kinahanglan ta mo change og gear para sa akin. Pinaka-ano ulit kinahanglan lang tang muhunat. Okay, so hunat man kita kay anir man gid ni. So kani siya nga area still under Barangay San Jose. Okay, so later ipakita ninyo kapan pang mga pictures dire. So meron ni siya mingaw nga lugar pero daghan siyang balay. Daghan siyang balay nga ato ang malabyan.
So karon atong maabot diri ang kaning bridge diri sa Pulang Bato nga medyo guba-guba na gid siya. Ano yung makita diri. Okay. So no entry ang mga 6-wheelers. Okay, so mga 6-wheelers is no entry. Daghan diri mga construction site. Pero ato ko gining abton dito sa Tumoy. Kaya mga balay diri. Actually nakalahos na ko diri. Pero wala lang ko kakaog video. So mo na karon atong gikuhaan og video kay dagida kay sa mga namuyo diri. May mga tindahan. Medyo mingaw siya nga lugar. Pero di siya ingon-ingon ana nga walay tao. Kaya ka mang balay. So ang sagaran diri daghang mga dump truck. Mga more than 6-wheelers na nga mga dump truck. Diri so karon ato ning tungason diri itong tan-awon kung unsay naa diri. Dagko kay mga kan dump truck nga nagsunuray. Kumuha na sila mga ano po. So kuan ni siya bukirang bahin na ni siya diri sa Pulang Bato. Medyo kanitong naabot karon medyo mingaw na siya kay puro na siya sagutan kahuyan o pangpang sa ato ako pangpang na gid siya. Sige matapad yung lahuson dito. Kaya rin ito makita po sa inas Tumoy. So medyo hangak siya kay maspat sa tong luyo na nasa damta sa tong luyo. Kinahanglan kong diri napita, kinahanglan din ko magbantay sa imong pag-drive kaya na yung mga dump truck. Gusto pa tan akong lahuson kasi naa dito pero ragi gihangak naman ko dan ako hangin. So diri na lang takutob. Sunod na lang. Dala niya ning balikon diri napita. So mauto siya ang ato ang biyahe. So sa sunod na pod nga adlaw, lain na pod nga lugar ang atong suwayan og adto ug ato na pong i-discover kung unsay naa dito.
So daghan kaayong salamat sa katong mga nagtan-aw, sa katong mga nag-subscribe o katong mga nag-follow. So hangtod sa sunod na pod nga higayon.